Greetings mga hinigugma. Welcome sa akong page verse for today. Ug ako may gamay nga mensahe para kanatong tanan na iangot sa pulong sa Ginoo. Kag suguran ko ini sa pag-encourage sa tagsa-tagsa kanato nga magkalipay sa Ginoo. Sa kalibutan nga puno sa kagubot, kasakit o kabalaka, usahay malimtan na nato ang tinuod nga kalipay, dili gikan sa maayo lamang nga kahimtangan, kundi gikan sa Ginoo. Kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo dili mawala, dili malanay sa problema ug dili maapektuhan sa kalisdanan. Magkalipay kita sa Ginoo bisan sa pagsulay kay kita gipalig-on sa Dios. Magkalipay kita sa Ginoo bisan sa tunga sang kagubot kay kita nasayod nga siya ang atong kahayag. Magkalipay kita sa Ginoo bisan sa atong paghulat kay nasayod ta nga ang Ginoo nagsaad ug siya ang atong paglaom. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, magkalipay kamo diha sa Dios kanunay. Kay ang kalipay nga gikan sa Dios dili lang basta gibati, gisalig, gipili o gipangayo. Magkalipay sa Ginoo kay kung siya ang atong kalipay, dili gyud mawagtang ang paglaom para kanato. Dalayawon ang mensahe sa pulong sa Dios. Once again, this is Pastor Christian Bayado. Nagahatag og pahanumdum sa kanatong tanan nga ang pagtuo gumikan sa pagpamati sa pulong sa Dios. So let us share God's word, one real at a time. See you sa next one.